Ezekiel 15. Unya miingon kanako ang Ginoo, Tawo, sa unsang paagi nga ang punuan sa paras labaw sa bisan unsang kahoy sa kalasangan? Makahimo ka bag bisan unsa gikan sa punuan sa paras? Makahimo ka bag bisag ugsok na lamang gikan niini aron himuong sabunganan? Maayo lamang kining ihalin og kalayo, o sa dihang mautkot na ang isig katumoy niini ug ang tunga-tunga mauling na, may kapuslanan pa ba kini? Wala man gani kini kapuslanan sa wala pa kini masunog. Labaw pagayod sa dihang mautkot na kini sa kalayo ug mahimo ng uling. Musa ang Ginoong Dios miingon, sama sa punuan sa paras gikan sa lasang nga gisugnod ko sa kalayo, mao kini ang buhaton ko sa mga lumulupyo sa Jerusalem. Silutan ko sila og bisan tuod og nakaikyas sila sa kalayo. Masunog ra gihapon sila sa masayod ug masayod kamo nga ako mao ang Ginoo. Unya himuon kong kamingawan ang ilang yuta kay mibiya man sila kanako. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini.